isang gitubunglay ron. Ikat. May buntag, Pastor Nelly and Pastor Joel. Alaang nagdibidiri sa inyo ang panimalay. Maimbuntag sad, salamat kayo nga giduaw ni ninyo aron po ma-share namo ang amuang unsa po'y gihatag sa Ginoo sa amua. Ay, thank God yun kayo, Ana. So, na-share niyo mo sa amo, Pastor, ang aliam, may flower garden, sa matimingon, nga mo dyan mo ang passion. Then, naapod katong garden or farm dyan ninyo. So, excited ni makakita, anak pohon. So, just a little overview lang po, Pastor, unsay makita nato dito sa imong garden. Guys, naata karon sa garden ni Pastor Nelly and ni Pastor Joel, no? Grabe kakamaanindot kaayo ang ilaang garden sa mga antorium. Dayon, mga dagko pa jud kay sa nga tanan, klase-klase ni siya nga mga variety. So, Pastor Nelly, nadunggan nako nga kaning imong antorium usa ni sa imong panginabuhian or gikwaan nimo og livelihood. Pwede nimo ma-share sa atong mga viewers kung paunsa nimo ni siya gigamit nga pagkakitaan ninyo. Okay, unang-una nagpasalamat mi sa Ginoo nga kani gid nga flower ang purpose gid namo maging flower for the Lord. And then ikaduha nahimo sad namong livelihood tungod kay naka-income pud mi kay daghang mo order sa amua para nga ihalad nila og naa sila mga patay anniversary or death anniversary or naapoy mga patay nga mohatag sila gulak maghimo mi og dagkong nga crown, then amo sang ibaligya tag 500, naapoy mo order tag 100, and then pwede pud kami mohatag ug wala sila ipalit. So blessing kayo sa amo ani nga bulak gi-entra sa Ginoo sa amo ni gi-develop namo, gipa-improve. Thank you kaayo. Sama rin ni siya sa kanang giwali ni Pastor namo yesterday nga stewardship. So, gitagaan sila tarya na pag-alaga sa mga tanom at the same time nakatabang sa ila o sa uban pod nga mga kabus nato nga mga kaigsuunan. So, guys, moadto ta sunod sa garden ni Pastora. Sa farm na kamay. So, excited kay mi mga moadto dito, Pastora. So, moadto na ta. Adto ta kay aron makita pud nato kung naapod dito gitanong mga ato ang mga root crops. Okay, let's go. Salamat. So guys, naata sa farm ni Pastor Nelly o Pastor Joel. So karon makita nato no nga si Pastor nag-harvest sa kanaka. So ang naa dire mga kanaka daghan kay sa nga tanan. Na sila lubi. Sagara ang naa dire kay mga fruit trees, mga saging. May mga Dayon. Naapod sila avocado. Dayon earlier na sila pinya dito na labyan nato. So hinani kahawan ng ila ang garden guys, and nindot pud kayo ang yuta nga ilang gitamnan. So let's go and harvest some kanaka. Okay. Nag-harvest. Natin pa pang. Yeah, 1, 2, ready, go. Dako gid siya. Okay lang. Dagat uno da basta gahit. Sa punuan ra. Hinay. Wala nakuan. Look! Kanaka. Fresh harvest ni Pastor Joel kanaka. Unsa ni sila in term? Balik pastora or sama? Balik na galit ni. Ibalik. Diba, amazing recycling lang. Recycle na siya. Ibalik nimo. Ibalik ni mo mutubo na pud siya. Turok na pod. Ala. Unod na pod. Ano ra Kuhaan naman yung nagtuon na. Ikapila na siya nga balik. Kadua pa. Kaduha. Kaya taman te. Oh. Depende na siya kung pwede pong katulo. Pero kuhaan nimo siya og kanang anak dito, di ba, taas na kayo siya. Ano siyang kuhaan sa ilalong. Isa nimo itanong. Aduna usab sila'y talong. Tinangkong, atsal, ug sibuyas dahunan. Aduna usab sila'y binuhi nga manok ug baboy diin usa kini nga ilang pagkakitaan ug pwede pod nila himuong konsumo sa ilang panimalay para na sila'y makaon nga rich in protein nga mga pagkaon.
Kani kay bag-o pa man eh. Kanang dagkuon ba? Agoy ka manok. No. Anad. Dili lagi siya mo ko ano. Okay, naanad man ni siya kulong. Kay dagko na siyang klase. Natawag TL dagko ka. Okay, so guys, aside sa akong mga gimension ganiha nga mga root crops no o fruit trees, naapod sila yung mga kahoy, mga lumber, palkata kani akong gitindugan tapad nako karon, mangyum kana siya na diha. And mahogany. So daghan kayo sila pwede buhat sa ila ang garden. And napod fern, pwede nila ni gamiton kana mag-arrange sila sa flowers, idungag diri daw nagakuha si Pastora kung mag-arrange siya og flowers sa simbahan. And so guys, mauna to siya, nag-tour ta sa garden nilang Pastor Nelly and Pastor Joel. Thank you kayo Pastor Nelly at Pastor Joel. Sige kayo nakakasuloy sa inyo ang garden. And also, I hope na mo-continue pag-inspire sa inyo ang mga kaedad as well as atong mga viewers, mga senior citizen, sa inyong kapugi o dedikasyon when it comes to sharing knowledge sa pag-garden. Salamat po sa pagbisita dinhi sa among bukid. God bless us. Yay! And so mo na to guys, I hope nalingaw mo sa itong pagsuri-suri sa garden nila Pastor Nelly and Pastor Joel. And also, I